Maayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa pagmamalandong nato bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Marso 7 sa tuig 2025. Usbon ako adlaw karon nga Biyernes, Marso 7 sa tuig 2025. Ug ana kita sa Biyernes human sa Miyerkules Santo. Karon usab adlaw nga Biyernes, mausab ang first Friday of the month, unang Biyernes sa Kwaresma. Kay kita ana naman kita sa panahon sa Kwaresma nga ato kining gisugdan o kita ning sulod sa bag-ong panahon nining maong Kwaresma, panahon sa Kwaresma niadtong Miyerkules sa Badles, no? Ash Wednesday din kita ning simba ug gibuhat ang ritual sa pagbadlis sa abo sa atong mga buna. Nagpahinumdom kanato nakita gikan sa abo, busa kita babalik usab sa abo ug nagpahinumdom kanato sa usa sa mga pinakaimportanteng butang nga atong buhaton nining panahon sa Kwaresma, nga mao gayud ang paghinulsol ug pagbag-o sa kaugalingon. Ug nining adlaw nga Biyernes, mga igsoon ko ni Kristo, ako gayud nga pagtimbaya sa tanan nato nga mga miyembro sa pamilya sa Archdiocesan Commission on Education, or mas naila nga ACE, which stands for Archdiocesan Commission on Education. Sanglit kagahapong adlaw gisugdan man nila ang tinuig nga ACE Friendship Games. Unya ang venue nini didto sa Dakbayan sa Tangub. Specifically diha sa St. Michael's High School, nga mao ang parochial school sa St. Michael's Catholic Parish diha sa Dakbayan sa Tangub. Ug kagapong adlaw nga Huwebes, kining maong ACE Friendship Games, annual ACE Friendship Games gisugdan pinagi sa usa ka santos nga misa nga gipanguluhan sa atong halangdon nga Arsobispo ug usab mao ang Superintendent sa Archdiocesan Commission on Education, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, uban sa mga kaparian, mga school directors o mga kaparian usab nga sakop sa atong archdiocese nga ningtambong sa mao nga kasaulugan. Daghan kayong mga participants, daghan kayong mga delegates nga ning apil sa maong Friendship Games. Nindot kayo ang ma-share ko gamay no sa wali nga gipaambit sa atong Arsobispo, nga nindot kayo tungod kay gipahinumduman sa atong Arsobispo ang atuang mga estudyante no nga sakop sa ACE family, nga ang purpose gayud sa ACE Friendship Games dili aron nga mo wage og war, but to win friends. Nya kung pagpasabot sa nga to win friends, meaning to choose life, to choose love, nya to choose family. Kay nya na nga paagi ma-develop man ang camaraderie ug ang panag-amiguhay sa usag-usa. Nya ang kaning theme sa maong karong tuig nga ACE Friendship Games mao gayud ang ACE Athletes, Pilgrims of Hope through Sports. Busa, congratulations sa mga ningdaog. Unya, magmatapos man karong adlaw, congratulations sa mga mudaog o congratulations gihapon sa mga wala ning daog pero ning take part sa mao nga kaning friendship games. It doesn't matter kung mudaog o mapili, ang importante nga ana malingaw, unya dili maka-wage og war, unya maka-gain kayo og friends. Ang panagsuod kay matud pa ni Archbishop, ang ACE usa man ka pamilya, family sa ACE. Busa, congratulations kaninyong tanan. Mga igsoon ko ni Kristo, dinhi kita sa atong ebanghelyo karong adlaw, no? Ang atong ebanghelyo dining adlaw nga Biyernes, Marso 7, 2025, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Kristo. Unya miadto kang Jesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana. Nganuman nga kami ug ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa. Apan wala nagpuasa ang imong mga tinun-an.
Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayod, apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon kada ni Kristo nining adlaw nga Biyernes, no? Atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 9 unya bersikulo 14 hangtod sa 15. Din atong nadungog diha sa maong ebanghelyo nga naghisgot kini sa pagpuasa. Ngigso nining panahon sa Kwaresma, sanglit anaalam kita sa panahon sa Kwaresma, sa atong mga nadungog sa mga wali sa mga kaparian, nga anaay tulo ka mga pillars or mga haligi ang Kwaresma. Kini mao ang pagampo, prayer, ang paghatag og tabang, limosna ngadto sa atong mga igsuon nga nagkalisod or almsgiving, ug kining pagpuasa, fasting. Nya kining tulo konektado gini siya. Kay ang pagpuasa hinaot nga nakatabang kanato no sa pakigsuod nato sa atong Ginoo. Pinaagis pagampo nga mao ang lintunganay mao gid ang pagampo. Nya pagtabang po nato sa atong mga igsuon nga nagkalisod, kini usa magpaluwom dili lang sa atong pakigsuod sa atong mga igsuon, apan ang pakigsuod po nato sa atong labawng makagagahom. Ug sa atong pagbuhat niining tulo, hinaot nga makabot gyud nato ang kinigitawag nato og paghinulsol sa atong mga sala ug kabag-uhan. So, sanglit ang ebanghelyo karon mga igsuon, naghisgot man sa pagpuasa. Kay di ba ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang mga presyo usab nagpuasa. Unya ang mga tinun-an ni Jesus ilang nakita nga wala nagpuasa. Busa ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag niadto kang Hesus aron sa pagpangutana kang Hesus nganong wala man nagpuasa ang iyaang mga tinun-an. Atong isgutan mga igsuon, sanglit gisgutan man sa atong ebanghelyo kining pagpuasa. Unsa may meaning aning pagpuasa? Fasting. Well, pwede kayo sabton diha sa atong maingon nga medical nga language nga ang pagpuasa, fasting, makatabang aron nga magabot sa lawas ang kani ginatawag tog healthy nga condition. Fasting na matay ginatawag nga IF, no? Kanang intermittent fasting. Unya part, di ba, kung magpa-check up pud ta, no? Magpa-blood chem, magpakuha ta sa atong dugo, unya ipa-check nato. Need man pud ang fasting para makuha gayud ang kung dili maging precise, pero at least dool siya sa kanabitang precision sa makuha ang resulta sa maong check-up. So sa medical nga parlance, ang fasting atong makita nga maayo gayud siya. No, maayo gayud siya. Kay kana makatabang kanato sa kanabitang pag-maintain sa healthy body. Nya makatabang usab sa pagkuha sa accurate nga result kung mapa-check up ta. Kung kini atong lantawon sa medical nga parlance or sa medical nga language. Pero kung moadto ta sa biblical understanding sa fasting, dili lang siya taman sa pag-maintain sa healthy condition sa body. Subot pasabot mga igsuon diha sa Biblia, ang fasting dili lang siya for physical application or dili lang siya taman sa lawas nun nga aspeto ang pagpuasa. Diya sa Biblia, ana ay tulo ka senses or tulo ka meanings or nuances ang fasting. Unsa man kining tulo mga igsoon ko ni Kristo. Kininindot kayo nga atong hisgutan sanglit one of the pillars nining atong pagsaulog sa Kwaresma, nining panahon sa Kwaresma, mao ang pagpuasa. Nya nindot nga ato ning masabtan tungod at least nga sa atong pagpuasa kana bitaong dili lang kay magpuasa ko. Kana magpuasa man ka nining panahon sa Kwaresma kay na ako'y na bitaong weight nga target
nga after Lent, tungod kay nagpuasa ko, dapat ato ibutang from 70 dapat mahimo kong 60. So medical ra kayo nga kada bitawng pagsabot ang fasting. Pero kung dili ta sa Bible, ana tulo ka meanings ang fasting. Una, mga igsuon, ang mga tao diya sa Biblia, sa pahinas sa Sagrada Escritura, nagfasting sila, una, tungod kay sila nagpangita sa kabubuton sa Dios ug nangayo sila og giya sa Dios. So, one purpose nganong nagfasting tungod kay to seek, pagpangita, to seek the will of God and to seek guidance from Him. Usbon nako nga diya sa Biblia nagpuasa ang mga tao aron sa pagpangita, pagdiscern unsa gayud ang kabubuton sa Ginoo. Unya nagpuasa pud sila aron nga mangita sa guidance or giya sa Ginoo. So for example, kung gusto ko nga makahibalo unsa gid ang kabubuton sa Ginoo niining maong sitwasyon o sa akong kinabuhi sa kinatibuk-an, una na kong buhaton gayud mao gayud ang magpuasa. Or kung na ako'y gustong buhaton sa akong kinabuhi, una mangayo ko o guidance sa Ginoo, una na kong buhaton ang magpuasa. For example, mga igsoon ko ni Kristo. Kung muadto ta sa buhat sa mga apostoles, kapitulo 13, versikulo 2 hangtod sa 3, usbon nako. Kung naamoy Biblia kanang mga naminaw karon, no, pwede nga atong makuha, nya atong mapakli ang mga pahinas o mga panidya sa Sagrada Escritura diya sa Bagong Testamento ta. Buhat sa mga apostoles, kapitulo 13, unya versikulo 2 hangtod sa 3. Unsay gingon dinhi nga ang mga tinun-an ni Jesus unya uban nila Saul, Barnabas ug uban pa, well, namalandong sila kung kinsa ang ilaang ipadala ngadto sa misyon. Nag-ampo sila sa Espiritu Santo. Nagawa sa pag-ampo sa gibuhat nila, nagpuasa sila tungod kay gusto silang mahibalo kung unsay kabubuton sa Ginoo, kinsa ang iya ang ipadala aron sa pagbuhat sa misyon. So sila nag-ampo ug nagpuasa. Unsay purpose nganong nagpuasa? To seek the will of God. So nagdiscern sila, nagpangita sila sa kabubuton sa Ginoo. Kinsa ipadala niya sa misyon? Nagpuasa sila. Ug tungod niini, gipadayag kanila nga ang gipili sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo mao si Saul ug si Barnabas. So you see, mga igsuon diya sa buhat sa mga apostoles, kapitulo 13, versikulo 2 hangtod sa 3, nagpuasa aron sa mga nabutong mahibal-an ang kabubuton sa Ginoo. Unya ikaduha pa, mga igsuon ni Kristo, di ba, magpuasa aron sa pagpangita, pagpangayo og giya sa Ginoo. Diya pud atong mabasa atong gaganina kay Bagong Testamento man to. Adto ta karon sa karaang testamento diya sa basahon ni Ezra, sa libro ni Ezra, kapitulo 8. Unya versikulo 21 hangtod sa 23, usbon nako. Libro ni Ezra diya sa karaang testamento, kapitulo 8, versikulo 21 hangtod sa 23. Unsa gibuhat niini? Well, ang mga Israelita nga nabihag sa Babylonia, sila nahatagan og kaluwasan, kanang kagawasan sa hari nga si Artaxerxes, unya usa siya ka Persian king nga naghatag nila kagawasan niadtong panahona. Subot pasabot nga gipabalik na sila didto sa yutang sinaad. Nya samtang sila magbiyahe uban si Ezra, unsa gibuhat nila? Nagpuasa sila to seek guidance from God as they travel going back to the promised land. So nagpuasa sila. Ug diya sila pagpuasa, ang tumong nini mao gayud nga mangayo sa giya sa Ginoo. Nga sila pagagiyahan samtang sila mubalik gikan sa pagkabiyag sa Babylonia ngadto sa yutang sinaad. So mga igsoon, ang pagpuasa dili lang ni siya pagpugong sa pagkaon. Yes, pagpugong siya sa pagkaon, pero na siya deeper meaning. Diya sa Biblia, una, to magpuasa, to seek the will of God. Ug magpuasa, to seek the guidance from God. So nining panahon sa Kwaresma, mga igsuon,
Aron kita makibulos sa kabubuton sa Dios. Ug aron kita magiyahan sa Ginoo. Sa kung unsay atong pagabuhaton, magpuasa. Ikaduha nga meaning mga igsoon nining magpuasa diha sa Biblia. Paghinulsol, repentance. So magpuasa aron sa pagpakita sa paghinulsol. Diha bitaw sa Karaang Testamento sa basahon sa libro ni Propeta Jonas, Kapitulo 3, versikulo 5 hangtod sa 10 usbon nako. Diya sa libro ni Propeta Jonas, Kapitulo 10, Kapitulo 3, versikulo 5 hangtod sa 10, unsay giingon didto? Kay diba si Propeta Jonas gipadala sa Ginoo dito sa dako nga siyudad sa Nineveh. Unya iyang giingnan didto nga sa tulo ka adlaw magun-og maguba ang maong syudad. So sa gibuhat sa hari ug sa iya ang mga hingsakpan, sila naghinulsol sa mga sala. Ano sa pagibuhat nila? Sila nagpuasa. Nagfasting ang mga taga Nineveh gikan sa hari hangtod sa pinakaubos pagpakita sa ila ang paghinulsol sa ilang mga sala. Haom kay mga igsuon, nining panahon sa Kwaresma, kita giauhag sa atong simbahan nga kita maghinulsol sa atong mga sala ug magbag-o sa atong kagalingon. Ug ang pagpuasa makatabang gayud kanato. Kay susama nga diha sa libro ni Propeta Jonas, Kapitulo 3, versikulo 5 hangtod sa 10, nagpuasa ang hari sa Nineveh ug ang iyang mga hingsakpan, tanan ngayang hingsakpan, nagpuasa sila pagpakita sa ila ang paghinulsol sa ilang mga sala aron sila dili laglagon sa Dios. Ikatulo mga igsuon nga meaning sa pagpuasa diya sa Biblia, arita sa itong ebanghelyo. Ebanghelyo no sumala ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 14 hangtod sa 15, nagpakita kanato nga ang pagpuasa usa ka pagpadayag nga anaa kitay desire nga mulawom ang atong pakigrelasyon sa atong Ginoo. Usbon ko, sa atong ebanghelyo karon atong makita nga ang pagpuasa day usa day sa ka-desire nga mas mulawom ang pakigrelasyon sa Ginoo. Mao day nga si Jesus iyang giingnan ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo nga dili kinahanglan magpuasa ang iyang mga tinuran. Nga naman, kay uban man nila si Jesus. Uban man nila ang Ginoo. Pero sa gingon ni Jesus, muabot ang panahon nga kinahanglan silang magpuasa. Ug mao kining atong panahon karon. Sanglit wala pa maning balik ang Ginoo, unya anaa tay desire nga kita mas mulawom atong relasyon ngadto sa Ginoo, busa kita kinahanglan gayud nga magpuasa. Kay ang tawo nga magpuasa, especially panahon sa Kwaresma, kana siya nga tawo ana ay lawom dako kayo nga desire nga makigsuod gayud sa Dios. So mga igsuon ko na ni Kristo, hindot kayo gayud nga atong palawman kining fasting or pagpuasa. Hinaut nga atong pagsabot sa fasting or sa pagpuasa dili lang diha sa medical nga parlance nga magpaniwang, ma-achieve ang healthy body, which is alang kanako maayo gid kayo siya. Maayagid siya. Pero hinaut unta na ang tumong nga kita magpuasa aside ni anang maayong butang sa medical nga aspect kining tulo. Una, magpuasa to seek the will of God and to seek His guidance. Ikaduha, magpuasa usa ka pagpadayag sa paghinulsol, repentance. Ikatulo, magpuasa to express our desire or to express our longing for God. Kita an ay desire nga makigsuod gayud sa Ginoo. Busa kita magpuasa. Ngigsuon usbon nako nga nining panahon sa Kwaresma. Usa sa mga pillars ang fasting. Ang pagpuasa dili lang sa medical nga aspect, which is of course maayo gid siya nga ma-maintain ato ang kanabang makakabuta og healthy nga body, unya manormal na ang tanan sa atong mga lawas, pero deeper than this, kana gyud magpuasa aron nga kanang mangayo sa
madami atong makaplagan ang kabubuton sa Ginoo, may bahala ang kabubuton sa Ginoo. O kita mangayo sa iyang giya, magpuasa, pagpadayag nga kita naghinulsol sa atong mga sala. Pagpuasa, pagpadayag nga kita anay lawom nga pangandoy nga masuod sa atong Ginoo. Nga karon adlaw nga Biyernes, adlaw sanglit ang mga Biyernes sa panahon sa Kwaresma, adlaw man nga gitagana sa pagpuasa o fasting. Well, namatay fasting and abstinence. Ang fasting and abstinence kaning duha magdungan ni siya last Wednesday, Ash Wednesday, unya karong umaabot nga Good Friday or Biyernes Santo. So sa Ash Wednesday o sa Good Friday, kita magpuasa o mag-abstain kita sa pagkaon sa karne. Pero ang mga Biyernes sulod sa Kwaresma, kita giyawhag nga kita magpuasa. Magpuasa ta. Nya kana lang one full meal sa usa ka adlaw, nya ginagmay lang nga mga pagkaon. Unya pagpuasa dili lang pod sa pagkaon. Apoy na pod sa dili maayong kinaiya. Magpuasa gikan sa pagpanglibak, magpuasa gikan sa pagpangawat, magpuasa gikan sa pagpanglimbong, magpuasa gikan sa pagdaot sa ato ang mga isig katawo, magpuasa sa ato ang pagkahakog. Nga igsoon ko ni Kristo, fasting is not just medical. Fasting is not just to be approached medically, but deeper than this, we fast to seek the will of God and to seek guidance from Him. We fast in order to express our repentance. We fast in order to express our longing for God. Mga igsoon, dinhin na kukutob sa akong pagpamalandong. Hinaot nga ato gayon ni siyang madumduman kanunay. Importante kaayo gyud ang pagpuasa sa atong kinabuhi, especially nining panahon sa Kwaresma. Atong hinumduman mga igsoon ko ni Kristo. Ngang pulong sa Dios, angay gyud natong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an Dios atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga maningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya gayud muhatag og mamaayong bunga. Igsuon ug man usab nga kita magkauba nining ato ang tulumanon sa pagpamalandong sa ebanghelyo matag adlaw. Nining ato ang radyo sa simbahan, ang pulpito sa kahanginan, ang DXDD. Salamat sa inyong pakiguban, salamat sa inyong suporta ug salamat sa inyo ang makanunayon gayud nga pagpaningkamot nga mapuy-an ang mga pagtulunan ni Jesus ug sa atong simbahan. Pangigsuon uban sa pangliya sa atong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios li siempre bendiga.